kasi din ka magkaon eh. So, bigyan ka malinis kasi. Ito po din, karong dili. Ito ning motor-motor mau. Kain din. Eh, kuha na. Yung bata, yung kuha niya. Kaya siya nga side, spin ang taga para madala ni mo na. Kaya mapat ka kay mani balay-balay sa pas mo sa kasama. Nga na magluntag na, hindi na magluntag, mapili sa pagkasit. Deng! Taga kuya. Kuya! Taga kuya. Kisa nang manok sa likod lang. Lamang. Kisa nang manok sa likod lamang manok. Ito lang ano. Manok ba manok? Ito? Laban mo magayon dyan. Igala ba? As video. Bag mo yan tutulad ko. Laban mo. Nako, mga tao na tulok-tulok manok.
Alam mo, kusuga mga una niyo, dali lang kumurot. Tangan na pa niyo, mukhaon dyan. Sa mga tanto pagsabog. Ang sabong. Nasa. Kaon dyan, ano? Nagabot sa away, pilidira. Ito, budaong, no? Minsan pag nahuna ka. Bahala. Mahal kayo pagkaon. Ang manok na ano sa buo. Nanay presyo. Yung pagpakaon, Kaon pa. Urok pa ka na. ya, dili na pakaon. Ukan pa yun. Turok pa. Siluan mo lang lang 1,000 na pagkaon na itong manok. Kaya hay ako 1,000. Sila na pagkaon. 1,000 ang buwan man po. Oo. Nakapanington alang kabahua. Kaysa nga po mo, sukol kay 1,000 buwan. Wala lang ito yung pakanon nun. Kung di lang mo sugo, sila magpakaon. Hindi mo na pwede pakaon ng ang manok kung kalasay sa gabi. Alasay sa alas 7 muli. Parte pas mo ha. Nalagay kaon tagiya. Ano ko ikaw ang gabi? Ayan sa nono! Ipila to ka buo ko. Ana, ano eh. Nagapatagan. Nagkirin sa patay dyan sa loob ka. Ha? So, binato na ata na nakita. Pag mapildi, Application ka. pag mapildi, bawal mo doon, no? Huwag mo daw. Nagkaririn. Ha? Nagkaririn sa mali. Lagyan mas ng dool. Nga pare. Kaya kay kami kog daw, no? Pag mapildi, wala gid. Hindi pa sa... Ano, wifi ni gawas. Ano, ako na gawas. Sawan pa ka. Ah, Sa lumanok mo. pero kay amigo man mo, may nga jud hapit. Apit, apit. Sus, hapit jud pre, no? Mang Ganahan. kaunsay na mang! Mang, nawala maragi isa ka black ana, mang. Mang ahang isa ka black Ayaw. ana. Ay? Mang ahang isa ka black ana. Nono! Kamarag yan ang gula-gula na. Ayun ka. Una eh, Lara ha? Gara, binagay ka ulit. Gali, ma'am. Lala ko do, klaro kay luha. Luha ka man? Klaro kay luha, mang ba? Alam mo. Sadid kay na mo. Gwapo ko din. Pinggit ka. Kapitaw sa manok, mahal. Say! Ha? Eh! Yan, lain man pagay mo. Lalaki daw, ma'am. Pati dugaya. Oh, klaro kay luha pa Ako, ko. maranahan, no? daw, ma'am. Bukan na to, mga Say! barato na lang ng 700. Ah! Barato na na. Wala ko, ha? Ang gusto ya, dito. Uy! Finish breeder. Kung matakaw Dito. na naman iaway. Tita Amon. Pero kaya palit mo nga iaway na kapital. Pag away ron, bildi mo siya. Hindi na hong tatlo. Narani pag ginagawa kita pamunan. Sugal na. 5,000 bildi, no? Pila na pildi 8. Bibili ng mga bata kanina. No! Kaya Dugay mo na palit ako. 3,000. Say, ah! Say! Palito na mo sa manok 3,000. Yung ipat ang sugal na mo 3,000 po. Okay, may Panugal na lang. okay, panugal na lang, boss. Ano lang pagbuhi, no? Ato na lang kayo sa bunga, no? Sugal lang ka. Mas okay pa, no? Ay, mapildi ka, ang mapildi 3 lang. Say, ako ato sa'yo, Dapat yung Gib! manok, ha? Ato, Gib, Dapat say! mo manok. Say! Sunod adlaw, matay. Binignet! Ano yung ano, no? Be! Gib, be! Kasi mapildi Di sige fine. daw. No? Ay, sige, pildi. Be! Naku! Mga mahay na kayo, no? Pildi pang testan. O sige ka kadaog, hindi lang sa suklan. 20-30 gawin na ay lang pili na. Ha? Oh, sige naman may kadaog. 70-30 gawin na lang pili. 70 ang pili. Sa'yo, na to, say! Nagtan? Sa'yo! Ada ko nagdaugtan. May magkaya mga Bata! manok, no? Uy, kaunon, mandyan ni muna! Lead kayo nga manok, no? Nila ay habol yun ang bulang speakers. Mang, di kaon!
Dili ha. Tapos yung sa Lali. online, ipares o Ite. pati, no? Iti Ako, emang. pangalan sa breeder mo, no? Ite. Pangalan sa breeder na. Ha? Pangalan na sa breeder. Ilang manok o gisulod. Yeah. Muna yung nag-awal ba, sarap kasagpa. Pero gwapo kaya pang manok. Gwapo gagoy. Kaya mo, naglaglaw mo ano. Kaya lagi manok. Hi. Oh. 3, 2, 1. Shut up. Sige, hayo. 3, 2, 1. Shut up. Pero nabalik mo online, no? Kaya ko lang tuloy pa ako. Ako ko itagiyan ng mga kwarto sa buwan. Mang Pero wala nag-isip ka lang sa din buwan. mang oh. Wala na itong mga utang na kay TV, wala na, no? Cellphone na lang. Ito na lang. Isip Ganito lang din na lang. mang. Di ko na itong niagi ba nga? Rangan mo ng mga kwarto tagiyan sa buwan nito. Mang unsay sudan mang. Gamay na mga income. Tanggal ako ha. Kapit na lang to. Ito na lang online. Boyag man na imo ha. Gani. Di mo kung kunang boyag kay. Lugi man sila ng mga Hilaw lang kung boyag prito unta to mga ako tagiyan. ah. Lugan naman dito sa online na lang. Lingkod pa. Nasa nila pagkuhan. Dali, pag yung kwarta mo, di pa hago. Di pa masilip sa asawang nagbugal mo wala. Hindi po, kuhan, makakaon pa ka. Ako. Eh, nalamas TV. Sa balay, no? Nasa nabog. Hindi pa yun, pas mo. Ako. Pero manabong ka. Pas mo ay, Kaya mo sa ulo. oo naman din ano. Ako ganit, pagbuhay-buhay at ako. Ako lang mo kaya kung kuhan. Iyo. Ay, pagbuhay-buhay. Ay, nagkapil-apil na mo. Itanawa mo, huwag yung pasinso. Magbuhay mo, nagkapital na kadaan. Kaya pakawan mo, kapital. Karon pag mapilde. Di pili-pildi mo. Ay, narang kapil-apil. Daog karon, boy. Okay, madaog karon. Pagkasunod, pindihon mo juga. Kaya naman tayo mga nag-exist na kontak. Okay ra na sa mga nangalawas sa naggo, no? Bro, di mo ang kuhan nga. Iguran na yung sweldo ni mo niya. Yung mga sugal, kapital, no? Isag ako kang sweldo niya. Ang online permanente. Dali na kayo harot. Mula na yung sweldo, mula yung may nadlaw. Nadlaw. May lang inadlaw nga isa ray away. Paspas kayo, no? Na tayo, pag Minuto ra. Kumana na yung kontak yun. Yan, narabay uban, no? Seconds lang, no? Isa ka, tas mag- Isa ka dasmag ra ba, no? urok na yun. Mati urok. Ya, ulahi pa dyan ka nakabit. Yan, pagbit ni mo, nakasulod. Yan, mo po yung Patay rin. pagbatay. Ay, mga na ba, magkita ko ba? Uy, saan man to? Isa pagian mo na yun. Yan na naman ang isa. Uy, Urok na yun. wala na dito. Patay. Patay naman to, boss. Patay naman dito, manuka to. Isa na kalupad ba, no? Pagian sa pulang walay. Dili na sa mga o kirig ba, no? Pamatay. Medyo kamatay. Nagbumag ka nito. Namay uban mo. Tagandagan pa man, takingking. Yung uban, rito mag... Saan mo to? Kaya yung mata, makilit ang pulang ano. Naguyod ba? Maguyod gani, no? Nga. Tanggal. Natikat. Nga, tuyoan pa dyan sa tigonet. Wala. Dinahon pa dyan nga, sliding ba, no? Nanaon pa dyan. Ay, slide, ay. Hindi nagkaila sa sakuan ba, no? Ito ikaw, ano mo ko? Pusit. Ang mabiliban nga, mga Kristo mga manawag, tawag tugal ba? Nga,
Hindi na malimtan ba no? Yung naging tao, no? Kung yung tao, tawag ka na, stera, ano? Man, mulakaw, pwede man sa mulakaw. Dati na pinasipat. Ano ba ka na, ang katong nagsyagit, Kristo. O, balin siya. Pero matimanan pa niya ba? Dali na, oy. Sito na mo, anak. Wala, good kamot ka. Binili ka kailang tao. Anak kong nasa ibabaw. Memorize niya nang naka. Kuya ko nang nasa ibabaw mo, no? Di ba ano, ano? Kuan ka, uno. Mura rin mo na klase. Pila to ka po, tuyok man to ng anak. Kuyo kayo, masalan ba yata na? Marcel, yung ano, no? 50, larga. Mga po, malumitan. Man, i-recall pa niya. Bago ibuhi ba, no? Okay, larga na. Wais ko. Pagkapilde, anan lang korto. Uy, Malumitan na lang. Mura rin yung eskwela. Classmate na sila. Kailan naman silang. mamaora na sila kahawad sa konduktor, no? Konduktor ba? Tawagi ko kapasaran na konduktor, nagibog ko. Iya, paglingkod ni Balhin. Ha? Atay. Muna yung mga talent ng ano, no? Kristo o ka na konduktor. Lalimang kato imong isugalan ni Balhin lingkod. Asa mo to? Guman niya, matagilan niya ako. Di ko madawat ang iskalibo sa sabungan nga katong ano? Tumbagaw, di madawat. Lipit na lang. Di kumuton man. Gabay na ilang. Kumuton ng iskalibo. Gabay na pagpatag, mapagpitsa lang ba talaga. Kulit-kulit lang Kristo dito sa akin. Ika kaya ka na anak-anak may timaan. Ang baling maglipat ka, agad-agad, naong puros naong mo na tanan. Nasaba po yung gano'n. Pati magipaningkamot mo sa isa ka kontra. Ay gawa ha. Isaray mong kontra ba? Bilang pagita, mga Boss, asa? Ay, laka boss. Malipat lang ang kami, mga na. Nasay! Kaya masipat ka, aloy kay ka, matimanan man ka. Nasay! Boss, wala mo bayad, no? Ano, kapangan pa ba, bawal muna. No? Para nga, isa rin ko sa nabilan. Boss, wala. Kung nakalusot man ka, siguro na ni. Dito sa gawas. Matay. Nasay, ano, isibat mo, iskalong eh. Tuduwang ba? Dadako naman kayo to, anak ni Kwan. Kulang, kulang nito. Nauna-una na ako. May ayaw yung sumbagon. Tuduwang na. Andalin na yung Kwan. Idala niya kong nik. Ito na ilapan sa bukod. Si Sam may tindero. Si Sam, gamay pa kayo na si Sam. Karoon ako naman kay Sam. Kulang, ano eh. Kawat. Wala na ko. Hindi magkukuhan nga tao. Ambilan ng kuhan din. Kawat ko na nimo. Kuha na. Ay, ikuha. Kalit silang bisyo ba? Iba pa yung kumatin. Ay, bati kayo. Hindi lang yung mawan. Kaya siyempre, nagbantay. Bata, ano? Tinggamaya. Puro na ito. Ay, katakuhan na ito. May magkakutahan ko. Nalindam bitaw ka na. Parang kwarta. Kawat na may noon. Anak ko, hindi mo pa ito. Ano ko sa sili ay sa bago. Tiguang ng guna-una ko. Kaya nung lukoy magkayo na. Ang nilaktan pa rin ba? Lubog na. Nawa, bunda ko mga batan. Kulatan. Ayun ako ito. So ito. Mahal ni Tanduay, kulatahan yun eh. Kasi nagsuko. Tanggam. Anong tanggam ba? Tawatan. Tapang, Abangan ng mga batan o. hubog ko na lang. Hubog ko na lang ba? Ha? Hubog ko na yun. Uri balat, tingnan asawa noon sa nila nakabukon. Tiguang na to. Mura 60 plus na itong nagwaya to. Sa una ha. Sa una pa to. Kung dire nga grabe pa itong Rabina ba no? Sikat kay Rabina pa sa sabong. Dalimang kang rinda sa una diri duha. Isay! Di man kahit isa. Naghimong duha. Dili ka na na. Palag, hindi ko pa
taga-magwan, taga-basurahan. Sir! Kahit silang permit, sila bilisan. Sabi daw, tali na daw kayo. Ah, sugal. Langgam kaysa unang wala permit. Gahe kaysa una. Karon di na madagahe. No? Di ba bangon. Ay pagbasa ron ha. Karon ko ma, sa daligo. Ay sa wala ka man. Sir! Di kami kuwala laksa ni para biyo si man. Kanin to. Nanti ko tambal. Ayaw lagi ka Man, na. ano to, nya relax ha. Minuto makatulog kayo sa oras. Yung baru balik. Maduan. Yeah. Ulit ito sa'yo. Kaya tawin rin loob, para di pa matugat. Matutang mo. Ano, biyahe ko, dula ko travel ba ko dyan. Biyahe, padulog laptop. Pughan, man dapat makaisa. Lala na sa nila. Mandrapo sa ka, pag man English. Ayun, matagpuan. Maninglan kami ba, bugay. Nagugay pa man. Sakit ng sugod na sakit ng guri ko. Ay, bagsipon, oh. Pagagpuan. Ano? Mag-ubo niya eh. Ako i-ubong taman. Bawa may magawa ni Piskot kay Laway ra. Sakit na lang dughan mo, no? Sakit dugan, sakit na lang tiyan. Ay, Pugos ang kuwan. hindi na itong kubo na, di mo. Lagi, hindi mo talawa. Ganun nga dala. Ay, sa kawit ito, manok. Ang Bignaw. Dinding. Ayun na, mamay na ka. Jesus name, ayun na. Thank you for watching guys. Bye-bye.